Alerto mo mga idol ha, kay uso na kay ang scam ron mga idol. Daghan nagpaila mga idol nga manghatag og GCash. So mga idol, una mga idol, i-check ninyo ang followers. Kung 1.3 million followers na mga idol, ako na. Unya naka blue badge ta mga idol, ay mo pailad mga idol. Kung naay mo chat ninyo mga idol nga wala kaabot og million followers, dami account na mga idol, scammer na. Ayaw mo pada mga idol, dapat alerto mo mga idol ha. Inyong timandaan diha mga idol ang followers. Natay 1.3 followers, unya naka blue badge ta. So mga idol, alerto lang mga idol ha. Ay magpadaan na mga idol kay scammer na. Daghan kay salamat mga idol sa nagsuporta sa kuha mga idol. Lipay kay ko mga idol nga daghan kay mo share sa tong video. Taga-adlaw rita mga tag og palipay mga idol bisag gamay. At tangi lang pirmi atong bagong upload mga idol, unya ayaw kalimot og share. So mga idol, palihog og share ani nga video mga idol para ma-aware atong mga followers nga ayaw mo pailad ang scammer. Kay naka blue badge ta unya 1.3 million followers na ta mga idol. Daghang salamat mga idol. Ay magpadaan na kanang gamay nga followers, scam na.